RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Yes, may hapon mga kasama o libot suroy. Napunta mga kasama kauban gyapon nato si Radyo Mandudong iri Lumusbog alang sa pagtunol aning panudan basket edition mga kasama. Oh, ang atoang kining panudan karong hapuna mga kasama is kabitsi nga bulad kompleto jud niya. Naay bulad, naay kamatis, naay mantika, naay ahos. Ato ning itunol ngadto sa ato ang certified listeners pero ato sa ning ila-ilahon kay ato yung naabta na minog next DC. Roy, may ngapon tay. O may nga punsad. Kinsa may pangalan nato? Armando Grabador. Okay, pila may edad nato tay Armando? Senior na, 65 na. Ngano ganahan man jud ka minog next DC? Di ganahan lang ko ba sa mga komentar lang binagang sa mo, mabuntag sa iyo, kaya mong... Kuskus batikos. O, kuskus batikos. Si Erin Lumusbog. Yan. Mga drama, kung ako pasultiyo na, diretso-diretso na siya. Oh, ganahan. Padung kang Jewel Biray sa kuskus batikos unto, Oh, ana. udto. Ya, drama na po. Drama na po. O, niya pagkaman, hapon, gabi, mga balita. Tungod yan natay, okay mong gibong number 1 ang Destiny Armen Davao Dawata. Ang pahalipay ko nga panudan basket edition mo na basket nga naay panudan. Dawata tay, dawata. Okay, gidawat na ni tatay. Tay, unsa may mensahe nimo tay sa imong mga silingan diri tay? O, sama na mo, sige, para malingaw mo, niya, makakaton po mo kung sa mga isyo karon diri sa kawan, DXDC na ta. Hindi ka basta-basta tatay ha. Gamo to. Ang laing nasab nga sukig di paminaw sa Dexty si Armen Davao mga kasama. Bug ako ni si Radyo Mandon Pulayaw alang sa Armen Listen Win kung nga panudan basket edition tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition.